Panultihon 3:1 anak. Ayaw kalimte. Ang gitudlo ko kanimo. Hinamdumi kanunay ang ipabuhat ko kanimo, makahatag kanimo taas ug mauswagong kinabuhi. Ang akong gitudlo kanimo ayaw gayud isalikway. Ang pagkabuutan o pagkamatinumanon ikwintas kini sa imong liog ug isulat sa imong kasing-kasing. Kon buhaton mo kini, malipay kanimo ang Dios ug ang tao, ug makabaton kag maayong panabot. Salig sa Ginoo o sa bug-os mong kasing-kasing. Ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam, pagsalig. Ayaw pagsalig sa imong kaalam. Hinumdumi siya sa tanan mong buhaton og tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Ayaw paghuna nga maalamon kagayod. Kahadluki og tahura ang Ginoo ug salikway ang dautan. Kon buhaton mo kini sa marakini sa maayong tambal nga moayo sa imong mga samad og muhupay sa imong kasakit. Pasidunggi ang Ginoo pinagi sa paghahalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imuhang mga kamalig og masubra ang imong bino. Anak, kung pantunon ka sa Ginoo, hatagi kinig igong kabug-aton ug ayaw sabta nga ang imong kadasig. Ayaw wad-a ang imong kadasig. Tungod sa iyang pagbadlong, kay badlongon sa Ginoo kadtong iyang gimahal sa mga badlungon sa amahan ang iyang anak nga iyang gipasigarbo. Bulahan ang tawo nga may kaalam og panabot kay daghan pa ang makuha nainigikan sa makuha gikan niini kay sa plata ug bulawan. Plata ug bulawan. Kining bili kay sa bulawan, no? Labaw pa kinig bili kay sa bulawan. Bililon pa gayud ang kaalam kay sa mga alahas ug wala gayoy labaw pa niini. Ang kaalam maghatag kanimog taas na kinabuhi og maghatag usab kanimog dungog og bahandi. Ang kaalam makahimo usab sa pagtultul kanimo ngadto sa dalan sa kalinaw. Ang kaalam mohatag og kinabuhi ngadto kanila sa magpabilin diha kaniya. Gibuhat sa Ginoo ang yuta pinaagi sa iyang kaalam. Mao ni siya tambag sa mga batan-on.